Ay. Order mo siya na. Ang mami ko han. Simon, ay mong teacher. May gabi labi ka ika. Birthday niya ba? Ay, birthday dahil mo karon. Ay, kailan mo na? 7-1. Wow, bongga kaya ang 7-1 oy. 21 na. So, bongga sa imo sa kilay na anak gani nay? 5. Ay, kuhagi sa lima na. Ina imong apo? 8. Mun. Teacher Daniel. Ay, kuya, bongga kaya mo pag-ani na. Oh, birthday kain mo. Dali ko yung sak na. Oh, kanadi ko na ko i-delivers para sa imo ha. Mag-try si nanay. Dali na kayo kanan. Ay, daw si nanay. Nanay, tulog ka. Bungga ka ay mo ang 71 tayo. Nakasanina dito ka. Nakapanglady. Sa inyong 71, sa malagipay ka? Ba't ayaw kaya sa mga wow. Mura magdili ka 71. Sige, dali na. Ako ang regalo sa imo ha. Gusto ka ani? Gusto ko. Sige, na. Sige. 1, 2, 3. Wow! Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Asa pala ko happy birthday. Wala sila. Oy! May nakibasahon yung message. To our superwoman Nanay Gayang. Nay, happy birthday. First of all, we would like to thank God nga gitagaan papud ka niya og laing tuig sa imong kinabuhi. Nay, daghang kaayong salamat sa tanan. Walay sukod ang among pagpasalamat sa imuha. Sa imong pag-atiman sa amuha, sa gagmay pami o sa imong pagpaningkamot para sa amuha. Happy kaayo minay nga ikaw ang among nahimong inahan. Wala jud lain makalupig sa imuha o sa imong pagkamaayo o pagpaningkamot makapan sa imuha. Salamat po sa pag-atiman sa imong mga apo. Pinangga kaayo nimo sila. Kung giunsa nimo pag-atiman sa una, makita na ako karon sa imong mga apo sa imong pag-atiman. Wish na ako sa imong birthday nay nga tagaan paunta ka taas nga kinabuhi sa atong makagagahom na amahan para makauban pa namo ka sa dugang na dugay uban ang imong mga apo. Amping permi nay, may God give you and more birthdays to come and good health always. God will guide you and shield you. We love you so much, Nanay Gayang. And we are so proud of you. Unta, happy ka sa imong birthday karon o sa among surprise sa imuha. Remember, Nanay, pinangga kayo ka namo, among Nanay Gayang. Okay? Again, happy birthday, Nanay Love. Si Manik. Yay! Nilak na si Nanay. O sa imong birthday wish, Nay. Ako birthday wish na tanan sa Lord ang spot kinabuhi. Ako na mga lawas. O akong mga anak. Magsinabtanay sila kanunay. Ano lang. Unsa man imong masulti sa naghatag aning nga surprise?
Wala man si Manglek. Salamat kay Manglek. Gikan sa among atanan, happy birthday. And we wish you good health always. Napod kay box of chocolate. Malipay ang mga apo-ana. And napod kay Pabubo Balon. Dire ka na. Tapos napod kay ako nang itang dari ha. And then napod kay Ayaw, kilat na. and then napod kay Pakik. Wow. Happy birthday. O sa'yo masulti sa mga anak. Happy birthday! Happy birthday, Nana. You deserve all the love. Gikan sa imong mga anak ug sa imong mga apo. Witness sad ko kung giunsa nimo sila pag-atiman, same as yours. Okay? So, happy birthday. You enjoy your wonderful birthday today. Okay, let's take pictures now.